Hello guys. Karong panahon na guys, dunay nanghatag na mo og saging, guys. Usa ka tawo nga malumo ang kasing-kasing. Gipaambit niya ang iyang grasya, guys. Gitagaan mi niya. Matod pa sa akong mister, guys, kung buotan ko ng usa ka tawo, daghan jud kuno ang mo hatag. Mao ni guys, gitagaan mi. Pero ang akong pamilya guys, akong giingnan nga bahalag di ko kakaon sa unod, basta kanang panit tigumon jud ni, kay ako ni sidyang gamiton para sa mga tanom. Sama sa mga bagumbilya, guys. Sa mga bisan unsa nga mga atong tanom guys nga nasa atong lagwirta, pwede ra aning panit sa saging. Ato nung humulan guys, kay atong himuon siyang liquid fertilizer. Nakakita naman gud ko ani sa una guys, sa naani sa YouTube. Akong gi-apply gyud guys, akong gitiman-an ang ilahang proseso kung unsaon. Dako jud siya gikatabang sa ako ang kaugalingon guys. Mao ni nga ako jud ni siyang gitanong sa kong hunahuna nga gamit jud ay kaadyo bisan og kanang mga panit sa mga saging or sa bisan unsa nga prutas guys, pwede basta kay mga fruits nga hinog, mahimong ato na siyang humulan sa tubig aron pagkabuntag mo na ato ang ipamubo kay aron dunay fertilizer ang ato ang tanom. Di na ta makinahanglan og kanang mamalit sa merkado guys, kung makamao lamang ta mo paayon-ayon sa atong tanom. Ato jud na sidyang huna-hunaon nga sama sa tao ang nagkinahanglan na sila og pagkaon or vitamin sa ilahang lawas aron sila mudunar ni ining sa ato ang panahon karon. Kung ato nang buhaton guys, ato jud makita o ang resulta sa atong gibuhat sa atong pag-atiman nila. Kung paghatag nato aning ahong giingon, makita jud nimo ang resulta nga naa juy alibyo nga ang mga dahon niini mag green green, mo tambok sila guys. Lami ang resulta sa ilahang mga bulak kung ato kining tagaan og atensyon. Mao na ni resulta guys nga akong giingnan sila nga itigom tong mga panit. Mao na ni guys ang naghumol ko dis planggana guys. Akong gigamit ni. Akong gipamubo sa ako ang mga tanom. Kanang usa ka tanom guys, kung imo jud na sidyang tagaan og mga pagtagad, mubawas kini guys. Mubuwak jud siya kung imo ni sidyang atimanon. Gawas kung wa kay pag-atiman niini kay dili jud ni sila mulampay, mulambo. Sama ni ani guys. Taas ng panahon ako ga video-video kini among nataran. Simana pa man tingali ni guys o duwang simana. Ga gamit ko ani ang fertilizer guys. Tanawa, dali ra kaayo ni buwak ang akong bagumbilya guys. Kay mao naman ni akong giatiman pagkakaron. Mao na nga gabaw jud ako mga bagumbilya guys, bisag naa mis daplin sa dagat. Bulak gihapon siya. Kini tungod kay ang panit sa mga saging ako jud ni siyang humulan. Ang pag-atiman og tanom guys, mura pon og bata. Imong oo, imo jud siyang ugay-ugayon. Imong am-aman, imong istorya ni siya guys. Ang sabuton nimo ni siya nga imo siyang atimanon, sabuton nimo siya nga kinahanglan mohatag jud siya og buwak. Mao na sikreto sa mananom guys. Istoryahon jud nimo ang imuhang mga gipang-alimahan nga mga buwak kay aron mubati po na sila nimo guys. Mubawas na siya kung giunsa nimo siya pag atiman. Mao na nga gamit naman mo aning panit sa saging sa mga prutas gud nga mga bulok na. Butangin nyo gamayng tubig, tagui. Paits na na. Mahimo na na siya nga ato ang ika-fertilizer sa ato ang mga tanom. Kaninyong naa sa mga bukid, sa mga dunay mga prutasan. Kung usa ka ka mag-uuma or naa sa imong hunahuna nga makatabang ka sa imo pong kaugalingon, ayo usik-usiking ang inyong mga prutas, guys. Humuli laman nagtubig, ipamubo sa inyong mga tanom kay dako jud na kaayo og kapuslanan. Mag mag mo green or mo verde agyud ang inyong mga tanom, labi na sa mga dahonan, mga buwak, guys. Mang mga manambok na sila, guys. Akong ipatan-aw ang epekto ani, guys, kung unsa ka kuan ang tambok sa pag-atiman sa buwak. Akong ipakita ang ako yung mismong pag-atiman ani, guys. Tan-awa ang iha mga petals. Labas nga presko kayo ang iha mga gihay, guys, tan-awa. Lahi ra jud, guys, kung gibutangan jud nimo og kanang panit sa saging. Lutaw kayo ilang mga color, guys. Labas kaayo ang mga gihay sa buwak, guys. Nindot kay tan-awon. Gibutang ra gani nako ni siya sa planggana, guys. Nahimong bonsai. Gitabunan nako ang iyang ibawa ani, guys, kay aron dili bitaw kabkabon og kanang manok ang punuan. Ang gipangutang nga mga dahon sa sa unsa nga dahon ani, guys, parang dili gyud makabkab sa manok. Lutaw yung color, guys. Pwede po ni siya sa Arawaka, guys. Kaya ang akong Arawaka nakabuwak mga jud in town. Ngit-ngit ni siya, guys. Kay gabi man ta maka-video sa Arawaka. Mo ni ang buwak, guys, sa Arawaka. Pwede po siya sa orchids, guys. Mas muangay mga orchids with panit sa saging. Mao po ni resulta, guys, muduro pog pamuwak imuhang orchids kung buot mo siyang pabuwakon. Maghumol kag dahon sa panit sa saging, guys, kay aron mamuwak pud siya. Di lang hibaw-an nimo, guys. Mao lagi, guys, sabuton jud nimo nga mubuwak jud sila pinaagi sa imong pag-atiman. O piniagi nining video, guys, manghinaot ako nga dunay makakuha sa mga maayong pagtulon aning ako ang video. Ay butang silang hunahuna, guys, kini akong gisulti kay makahatag jud ni kayuhan sa ilahang pagpag-atiman sa mga tanom. Og ako moingon, guys, salamat kaayo og bye-bye.